mga isunan. Kasi ano siya pagkatao? Diha sa iyan sa atong mahal na Birhen karon mga isunan. Kanya kay di man musud si Kristo, di man musud atong Ginoong Kristo sa tao mapulipog sa sala. Kanya kay gisuglan man ang atong mahal na Birhen Maria, kung saan man nato pagsumpat nanay sala atong mahal na Birhen Maria. Sugod magigsunan niya, yamoy sala. Kung itong gitawag si Mary o Immaculate Conception, kaya di panangkon nga walay buhong sa sala. Kaya bang kilain na daan sa Panginoon ba? Kaya pa sa sword sa iya ni Santa Ana, na ni Mary, daan ang walay uling sa sala atong mahal na Birhen Maria magigsunan. So kaya siya magitaga na, nasulanan sa Panginoon. Kaya mapakatao, ibang kanato. Una, buwan ka pagkatunan, nato ang walay buling sa sala ang atong mahal na Birhen Maria. Una, diya sa awit 4:7, walay mancha atong ispusa, walay mancha, walay buling. Diya, awit 6:9, pagkatong bulahan. So, kinsa man ang atong mahal na Birhen Maria. So, una, ikaduha, una kunto ang patro, si Kristo mo ang kaalam. Kaya sa kaalam mo ng patro, ang kaalam di usod sa taong magpaulipog sa sala. Sigura, buhat ka pumatulog. Kanya, bayon po na mga tinuan kay kini sa kay supakiro man sila. Bayon po sila nga, sige, asa mabasa ba nga, pagratag larawan si Birhen Maria be. Kamu mga tuliko, kapag buo, pagin mo, gawin mabasa sa Biblia na, hindi mabasa sa Biblia. Ako na yung nakatake. So, kung tumulog, tumagon, mag-igsunan. Ganon. Ano itong mga Birhen Maria ba, nagtuman ba sa kabubukong sa itong Diyos na mahal, nagtuman ba sa isugo? Ito ba kayo mag-igsunan? Nagtuman, yan sa Lucas 1:8. Iyang gidawat atong Ginoong Kristo, di pagkataon niya, nisunod siya sa kabubukong sa mga mahal. So, karon ang nagtuman ba, pabuhatan ba yung monumento? Pabuhatan maglarawan. Kaya sa Isaiah 56:4-5, ingon niya, ang nagtuman sa atong mga subo, pabuhatan mo o monumento. Sunod sa akong templo, o dili ko kaligtan ilang ngalan. So muna nga, kami makatuliko, nagtuman mo na ba ang isuot sa simbahan na puno yun sa larawan, kaya narawan sa Vicente, na Santos, mga Mary, kaya na sila nagtuman na sa pabutong sa atong amahan. Kaya nagtuman sa pabutong sa atong amahan, kaya pabuhatan maglarawan, sama pa na. Bitang kasukat na. Nabahingot para sila nga, sa dagtugon, manron, busog para sila, hindi pa sila episode. Sa dagtugon, manron, asa umang mabasa sa tugon. Kung sa ato pa, ang tugon dahil sa Diyos nga mahal, dahil busog pa kaya itong Ginoong Kristo, na ganit, ang Kristo, kapapasanong, ganit kayo. Mutuman, ganit siya tugon, ganit. Mutuman, may si Ginoong Kristo, mutuman, ganit siya nga mahal, musunod ng ganit. Kaya, kung bubukod siya nga mahal, doon na may larawan. Kung saan mo na, ay bilang musupak si Kristo sa mahal. Yan ay na, sa panahon si Kristo gihala sa templo doon na, so may larawan. Dahil sa Ezekiel, kung hindi ano, bisiti sa Hebeo, doon sa templo na puno sa larawan, ikan sa salibutong si Lobo sa Tuba. Tunay lang sa Kulupit, Palmira, daw sa tao, Leon. So sa paghalan ni Palmira o ni si Joseph, sa templo, tunay sa larawan. Tunay larawan to. Ezekiel at Tugon na si Kristo, yan na to sa may sa tato, magtugon lang si Kristo. Sa pangalan niya, bata pa siya, doon na nilarawan. Kaya, ito si Kristo, ito mo puyo, ito sa bahay sa kamahan, sa templo, o supat pa, ito Ginoong Kristo na, tayo, mabasa sa Biblia na mga larawan, sa kabalaan, na sa tulog, sa tao, ipanglantan, si Kristo, nabasa. Ang iya mo nang anong katong himong merkado ang balay sa kamahan. Kung yung baligana, dito ilisporta, dito baligik bakal, pasalapate. Mo ba yung gisupatan ni noon, yung merkado balik sa kamahan, huwag man ni isa yung larawan, huwag man ni si Kristo. Kiring larawan na ni, kiring kirubina na yung huwag man ni ipag-itsa. Ang kator, mag-ipasipaan itong mga ipagbalituan, itong ilisporta mo na yung ginuhat. So, tinaw, makaigsunan na ang larawan, itulog, yung Panginoon. Patay, mabasa na nga, nagudyo, itong ginuhat, ipag-itsa, larawan mo man. Gila na, ingon pa sila nga, asa mabasa nga, kanang atong nasumahan kang buduot yung kwadyon, nagamat yung larawan. Dahil sa Genesis 2:7 mag-igsunan, humumag na lang sa Diyos umahan sa kalibutan, hindi siya masugod o walay tao. Hindi siya masugod o mingaw ba. O kung nagkatuwa sa glapot, kaya iyang hulma, sumala sa iyang dagway. So dagway, sa tugtaw. Mupitaw lang sa lipurma na ito niya ay, kung may puma sa Panginoon. So, gulong ba siya,
nagway o karon gibutan nga hatagan ni Espiritu Santo giwipan ni ilong karon pangutan na so pa ni Himpe nagatong kinabuhi magkabatag ato magkaistorya kadong yung gaba dili so bato pa ribulto ito na tao to kumikan kay gitaganya kinabuhi so pa niya to tatay kinabuhi ribulto ito di mo to magkaistorya niya purman na sa tao asan ka ganto karon ribulto ito sa may estado gusto kang bulto pagkaistorya ba niya nabalik kinabuhi wala di kinabuhi ang ribulto pero ganto yung pagdama sa Diyos ang mga lupa ni Hulpito wala tingin tigay Espiritu Santo wala ito kinabuhi ribulto ba ito unang gagama ito yung mga ribulto kitaganya niya kinabuhi ya sa Exodus 25-18 ito sa 22 isugod niya si Moses ina niya Moses pagbuhat o buha ka larawan sa kirubin buha sa tunga-tunga sa kasabutan so muna nakita may nakatunga ng buha ka kirubin na sa tunga sa kasabutan ang katulik ko naghapon ang simbahan mo so nagtitipla diba so ang altar na ay arkas na mabutan na ay buha ka kirubin ubang lain kinuhan ubang mga lain sikta na aba na yan po pero ubang sila katuman niya si Jerusalem kaya sa Exodus 31 1 sa 2 Punan na ipuno kung si Jerusalem si Espiritu Santo itagal so katakos sa pagpamuhat o mga larawan na gamit ang plata o bulawan so kung hindi mo kasugo anak kumaya kung di man tanan larawan nga gitili sa Panginoon muna sa ibisugo nasa ibugot yan nasa Dos Megas 3 City sunod sa templo kung sa simbahan sa Diyos kung itunan na puno sa mga kirubin so mga nga simbahan na kung na puno yung larawan sa kirubin mga itunan Ezekiel 41 no City sunod sa templo gikan sa sunod hatod si babaw sa Arkuba at puno sa mga larawan doon yung naong sa kirubin naong sa tao Palmira o Leon niya ang mga lipunuan nagkabuhat baron wala diritaw bisa na Palmira gamit ito sa kapastor bitaw bawali ito sa Balinsan o kipunta na bisa na Palmira yung sumang awak mo katuman sa Palmira nila kaya kami katulog ko tanan ya ayun sila asa man mabasa ba nga Diyos sa mga larawan ba paano katingog nya bato pa sa Tugino mayon nga sa Leviticus 10 ilhan ninyo ang kalainan sa balaan o sa dili balaan so kami magatuloy to kanang mga santos ng ibang so bubutan mo sa susud sa simbahan ilan mo nga sila mga balaan na sila mga nagturuan ila ba wala kanang larawan harusun man i-generalize man nga Diyos no nya usupat po na sila nga ibad na sa Exodus 23 ito 5 brad nga hindi pag mga ito Diyos brad nga larawan brad o kami supat ka na puno na kay so na nga pag-ano ito tigama ang mga larawan brad mga o ito mga wala ka na usaha ng kurito usupat unang kurito usupat to nagrepresenta sa putang nga dili tinuod ito pa ito mga ginama nila wala ito po tinood nila ito bungar ito sila namuna ba wala nga ang Diyos amahan bitaw gagaman na daag larawan nasugod na daag ikilaw siya mga pagano kaya ito magbuhat o larawan kung nag-iakbangan na yung mga pagano kaya ito sinalong ito ilang Diyos yun ilang Diyos ito ilang pinuhat man nga bato mga kahoy lagi papaan doon ay mga Diyos mga isunan mga tinuod ba kaya karoon kaya nasa sud sa simbahan ng mga Katoliko larawan ni Maria larawan ni San Jose tinuod ba sila o sa mga Diyos na so dili na sila Diyos mga isunan mga balaan na sila kaya mga tinuod ba kaya ito mga dili balaan mga Diyos ay presenta masabutang na di tinuod kaya ka naman ginaraman kitinuod mo na sumiyo na Diyos ya sa 2 Hari 23 18 ito sa Diyos si Ariusias
tumba nga rumito sa mga Diyos, Baal, Astaroth, Moloch, Diana. Dahil usa ka rumito hibilan. Ingon si Hermosio sa katawhan, kinsa man ang rumito na sa bahan. Ingon pa yung katawhan, huwag na ang rumito sa balang propita na nagtagna silang dibuhat sa Bitel. Kasi ito pang Hermosias, ayaw ka rin i-apel, ayaw ipakalot inyong bato. Naura? Ayaw pa si Hermosias kaya nakaila pag unsay balaan, gili balaan. Kaya ipaglumpang yung tanang nalarawat sa mga pag-ano nga gusto sila, Baal, Astaroth, Moloch, Diana. Kaya, wani ka palag mamit sa balang propita. Okay, nakaila si Hermosias sa balaan o balaan makisunan. So, dili ka na larawan, Diyos. Ayun, ito, nangalag tinuan na mag-uwalay, bingon, tanang larawan, Diyos, eh. Okay, pag ginawa, nabuhat, pag gani, uban sa paglalang sa kalibutan, masugo, pag gani. O, tanang paglarawan, Diyos, sumbara ko ng Ezekiel ko, ng Keuno, 17-19, sulod sa templo na puno sa larawan, dito sa loob hangtod si Babaw, kung nainaw sa Kirubem, Palmira, o Leon, o tao, sumbara ko na, o tanang paglarawan, dinili. Kaya makaigsunan nga, dito mapatugtog sa galing tinuan nga magwaliwali, tutuan sa ng Exodus 23:3-5, ayaw magtuwa na. Wala na sila, kaya sila, maghilo na sa inyong nahuna. Maghilo sila, tawag yung simbahan o, tunay, rebulton, Diyos, sige na. Kaya wala pa na sila, kailangan sa Diyos, nila man nila tulog na ng larawan Diyos. Pisan, pero, mas Biblia na kaputa nga, unsay unsay mga balaan. Wala na nga sila sirado lang, nahuna nila. Ilang natupon na tanong nga larawan Diyos. Wala. Kanang larawan Diyos, kuno. Patog ka nila. O Diyos, matanglang nga, sugo pa ito gino pagpapunang. Kaya tumaga ko na, o sumara ko no. Kung tanong paglarawan Diyos, gano'n ko sugo pa ito gino. Kaya, pagkita ba ito sila larawan, kaya di mo tanong ito, mahal mo paglarawan. Wala. Wala na kaigsunan. Dahil ita magpatuntong sa mga tinuhuan kasi baliwali din napita. Daw punta nga daw magkasabot mo ya di mo mapakilan nila na mo balik turon ng wala balik tagay tinuhuan. Wala makaisunan dagang salamat o pero napamay musul kumuwali o hatag lakaw ay lakay tuyo ang yata kay Sister Evelyn makiksunan siya timang nga pa ito sa pagpanguros kay wala pong ang sabot sa di panguros makiksunan. Mayang gabi usab sa ngayon gayong mga nagsuwon. Mayang gabi sa napaminaw karon na sa mga barbershop, Travantes Barbershop. May gabi sa nagpaantaw din ang laminaw mahil sa pagtulungan sa atong Ginoong Jesucristo ang gibilin diha sa iyang santos na simbahan na mao ang simbahan Katoliko. May suon sa ngalan sa atong Catholic Faith Defenders, kami alihan karon aron sa pagpambit kaninyo sa paghatag katinawan sa atong doktrina sa atong simbahang Katoliko. Ang pag-istudan ng mga igsoon, mong gini ang atong simbolo, isip ko sa mga Katoliko. Isip ko sa Katoliko mga igsoon, itutuan kita sa kalugan sa krus o pagpanguros. Kini ang timaan. Kung kita manguros, kung ang usang katao kita na ito nga nanguros, timaan ka ni siya nga siya Katoliko. So, ang atong Santa Iglesia nagtudlo nga ang krus nagahulugan sa ni Kristo o sa atong pinuhan nga mao ang atong Katoliko nga simbahan. Ang pagpanguros mo ay timaan sa atong binuhiagan isip Katoliko o nga kini usa ka akto sa pagtuo nato sa Santa Iglesia
Iglesia. Nga sa Santa Iglesia, ituo kita sa Diyos Amahan, Diyos nga Anak, o Diyos ng Espiritu Santo. So, may suon nga usap inikad akong misteryo ang Santisima Trinidad. Niya ako kinipagkita pinagi sa atuang simbolo sa pagpangulos. Ang pagpangulos usang kaakto sa pag-ampo usa tungod sa pinagi ni atong ngayo gikan sa Dios ang iyang panalangin. So ang pagpangulos usa pag-ampo. Bisan sa atong pagpangulos mga igsoon, ako kini kalabutan dako kini mahitabo no naid dako kayong milagro mahitabo kanato kung kita mangulos. So ang pagpangulos usab mao ang pagsimba tungod kay pinagi ini alang sa akong gihimo no pakita nato o ipadayag nato ang Santisima Trinidad. Mao kini ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang kahulugan sa atong pagpangulos mao nga ang nasuguran sa Dios atong ibutang sa atong unang-una. Sa atong kasing-kasing. Mao kini ang atong kahulugan. Na ibutang kini nato sa atong kasing-kasing may igsoon. Ug atong kini kinabuhi, no? Ang simbahan mohatag og indulhensya o partial indulgence. Kumahimo kitag pagpangulos diha sa kahimtang sa grasya. Unabot ta sa state of grace mga igsoon. Makadawat kita og indulhensya partial. So, ayaw paglimit mga igsoon, dili ka malimit sa itong pagpangulos. Bisan gani maglaba, bisan pinagpadulong matulog, paghawa sa katulong before ta mo trabaho, mo padung ta sa trabaho, masakay sa kyanan, dili gyud nato ang hikalimtan sa ang atong simbolo sa kaluwasan, mao ang pagpangulos mga igsoon. So, bisan asa kita, bisan kita maligo, mangulos gyapon kita. Bisan before mo kaon, mangulos kita mga igsoon kay indulhensya kini mga igsoon. Kumain mo, sa tanang oras, magsigitag panguros tungod kay tagaan din ka ini o indulhensyang partial sa atong simbahan. Ningon ang mga laing mga igsoon nato nga nahimulag sa simbahang Katoliko nga asa man mabasa nga sa Biblia nang uros sa mga apostoles ni Jesus, asa man mabasa mga igsoon si Jesus sa buhay pa siya, ala bang buwan siya di dansa? Ano manguros pa mo siya? Asa ko na mabasa nga si Jesus nang uros? Muna kina yung mga pinilusupo nga pangutana mga igsoon. Isang ko po nato nga mabasa nga wapag malansang si Jesucristo. Pero mga igsoon doon na yung atong mga church fathers nato, mga sumusunod sa mga apostoles. Doon na yung mga biblical na mga accounts, historical accounts. Nabisa ng atong mga church fathers, mga santos na gani sila. Si Saint Menos, si Saint Cyril of Alexandria, daghan kanila mo testify sa paggamit sila sa pagpangulos o daghang nangayong mga igsoon. Doon na gani, usa ka misakitong nga reyna nga nagpa-blessing siya sa usa ka santos. Pinagi sa pagpangulos o bisan gani sa gibuhat sa mga santos nga iya ang gipurusan o gagamit siya sa usa ka krus nga kahoy. Diha-diha na ayo gyud ang maong reyna. So ganing pagpangulos mga igsoon, tugay na ni siya, kung giandam na siya, usa kini ka typology mga igsoon nga bisan sa Old Testament doon na concept sa cross. Doon na gipakita sa Dios nga konsepto sa pagpangulos. Bisan gani sa Old Testament mga igsoon, mabasa nato na sa Psalm 23, Salmo 23 mga igsoon. Mabasa nato na nga ang mismo ang magbantay sa karnero
gagamit og sungkod ug bunal. Sungkod ug bunal. Ang sungkod nga porma ako gamiton kini pagdala sa mga kaninong nisalaan sa ipanon. Ug ang bunal pagpahawa sa mga mabangis na mga kahayupan. Igamit kini kung tapuon kini mga igsoon sa makinisaw sa ka-krus. So doon na yung mga konsepto na gihatag sa Diyos Amahan bahin sa krus. Bisan gani ang iyang mga katawhan, mga igsoon, sa panahon ni Moses dito sa Kamingawan, ang iyang mga katawhan, mga igsoon, iyang gipurma kini usama sa krus. Pastor kini niya ang mga tribo, mga 12 ka tribo mga igsoon, o ang taliwala sa tribo mo si Abraham, mo si Moses, mo si Josue, mo si Aaron dito sa taliwala, o ang uban ng mga tribo gi-plaster na sa Diyos Amahan. Siya mismo ang nag-plaster. At yun ay mga tribo nga na-plaster sa kasadpan, nasa east, nasa west, sa silangan, sa kasadpan, sa habagatan, o sa bananan. So sa east, sa west, sa north, o sa south. Kung atong tanawon mga igsoon, kung ato tamo-tanaw sa kawanangan, makita nato sa sky, kung ato tasibabaw, patanaw diha kanila sa mga pag-organize sa Diyos, diha sa mga tawahan sa Diyos, diha sa mga tribo, sa 12 kabanay, sa 12 kabanay ni ako, makita na ito mga igsoon, na doon na diya igatag sa Diyos ang konsepto sa krus. So mga igsoon, tungod sa pagkapukan sa Diyos Amahan, pagkapukan sa ataw na si Adan o si Eva, wala gihapon, nadunay gihapon mga maayong gihapon gitabo nga mga igsoon nga ang plano sa Diyos nga adunay usa ka babay nga gigamit sa Diyos aron pinagi kaniya mutunga ang atong manluluwas ug pinagi sa manluluwas ug diha sa krus maluwas kita. So ang krus sa mga igsoon mo kini ang simbolo sa atong kaluwasan. May mga ibang mga tinuhan, mga tao nga nagtuo nga sila mga isakto gawas sa simbahang Katoliko. Ngayon sila nga dili ang isakto nga mangurus na wala sa Biblia ang pagpangurus. Tungod kay ingon dili nga ang krus dili angay nga pasidunggan tungod kay gingon sa kasulatan tinuklo ang gihibitay sa kahoy. Galatia 3 verse 13. Tinuklo ang gihibitay sa kahoy sa wala paghibitay sa Jesucristo. Mao ni pagkatinuod mga igsoon, tinuod nga tinuklo ang gibitay sa kahoy sa wala pa gibitay sa Jesucristo. Sa wala pa gilansang sa Jesucristo, tinuklo ang gibitay sa kahoy. So, ang pagpangurus moo'y patik sa mapintas na manalap. Matod pa nila, gipugos ang mamanap nga patikan ang tanang tao, inila o dili inila, dato o kapos, ulipon o dili ulipon, diha sa tuong nilang kamot o amtang. So, ang mga Katoliko may na ningon ng mga Katoliko na ningon na si Kristo ay simbahon. So, live Dili ang Diyos. Kaya ningon na dili nga sunod naghanap ang mga libro kada skina bro. Nga naman nga ang kahoy man ang simbahon ng dili man si Jesucristo. Mo ni mga istorya sa mga atong mga igsuon nga hibulan. Tinuod mga igsuon nga nasa Biblia nga ang ibitay sa krus tinunglo tungod kay wala pa man gilansang si Jesucristo. Kay katong mga gibitay sa krus
Kaya katong mga makansala, apan sa diabot sa Kristo, wala may sala. Pero, di dagsan siya sa krus. So, nausap pagkaabot ni Kristo may soul. Kay, ang mga bersikulo sa Biblia, dili pwede nga atong i-interpret nga mag-inusara lang sa ikaw galingon. Kinahanglan, mag-uban sila na sila'y congruency sa ilang sa atong pag-interpret sa Biblia. Kung dili po ta pwede nga magkagalingon nga interpret sa Biblia, may isuon kay daghan kay nga salaag tungod sa kagalingon pag-interpret sa Biblia. So, apan ang plano sa Dios sa pagluwas kanato mao ang pinagi sa iyang kanunay sa plano sa kanunay dito sa krus. Gihimo niya kini ni Kristo ang pagpalansang sa krus. Aron ang pagnalangin ng isaad sa Dios ngadto kang Abraham, ikahatag ngadto sa Diyo pinagi kang Kristo Jesus. Aron kita makadawat sa Espiritu ng isaad sa Dios pinagi sa pagtuo. So pinagi sa kamatayon ni Kristo sa krus, nahimo kini nga simbolo sa atong kaluwasan. Pero so wala pa siya magpakamatay, wala dili ni siya simbolo sa atong kaluwasan. Nausog maisuon ang pagtuo. So nausog ang kahulugan sa krus sa dihang si Kristo namatay diha sa krus. So matod pa sa uban nga mga tinuan, tinunglo, wala na rin pagkausog ang kahulugan sa krus. So, ang krus, digamit niya timaan sa atong pagkasumusunod ni Kristo. Kung buot ka, musunod ka na ko, pasaan ang imong krus, umusunod ka na ko. So, digamit usab kini ni Kristo. Ang krus, nagpasabot usab sa pagkalingan ni Kristo nga gisupak sa daghang mga tao. Dunay daghang mga magtutungugan sa nagkinabuhi sa kuwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. So mga igsoon, usa sa mga atake sa mga kauban sa atong mga igsoon nga nahimulag sa pagtuo nga kita ko ng mga Katoliko, wala ko nung nagsubay ang atong kinabuhi ni Kristo. Nga imbis nga unta na nikamot nga magpasan sa atong krus sa daghan mga kadunay ng kadaadlaw nga atong pasan sa atong krus kay gusto man ta nga mosunod sa tunog sa atong Dios nga si Kristo. Nga kita mga isuon dili ta sama sa mga Parisiyo nga maghunahuna nga limpyo na ta, wala na tayo sala. Apan isip mga Katoliko naningkamot ta nga magputli, magpakabalaan sa atong kinabuhi aron kita mahiguban kaniya dito sa ginarian no sa langit. Ang krus nagpasabot sa bagong kinabuhi uban sa Ginoo ni Kristo. Ang mga tawhalong kailigon o ng mga pangandoy bilansa ni Kristo sa mga tao na iyakan ni Kristo Jesus. So, kung kita magasunod ni Kristo, kita magpadulong sa usap sa kahayag na mao si Kristo. Tungod ni San Pablo nagpasigarbo sa krus. So, kita magsuon, dili ta mauwaw nga manguros kay bisan kay ni San Pablo nagpasigarbo sa krus ni Kristo. Na gipatik kiniduhan sa duha ka sa ayang lawas. Sumaysuon, isip Katoliko, kita mauwaw nga magsulog o krus, magpintas o krus. Hindi po ta mauwaw, manguros. Na kung kaon tao mga public places, ayaw mo panguros, ginagmay lang, no, panguros. Kay, ipakita nato nga kita Katoliko. Nga, ipasigarbo nato nga kita na naisakop sa maong pundok na tinukod sa Diyos, tinukod ni Kristo. Walay lain nga tinukod sa Diyos kundi ang ato lamang simbahan na si Kristo. Kung pangutanon nato ang uban nga mga
nagtuo, nahimulak sa pagtuo, pagtaon na itong kinsay katungkod sa atong simbahan. Ngayon dahil si Constantino, naway itong tinuuran. Apan, di sila makasulti kung kinsay nagtukod tungod kay sa katinuran kung i-search sa Google, ang nagtukod, matod pa sa Google, si Hesus Kristo. Pero kung i-search na sa Google, sa mga nagtukod sa lalain ng mga bundok, naagyo'y pangalan sa ilahang mga magtutukod. So, ngayong suon, di na ito ikaulaw ang pagpanguros. Buhaton na ito kanunay sa matag adlaw. At least, no, kung mahimo, makapanguros ng 5,000 times. So, hinaot kong ta mga isuon, yung kinimahimo na ito ni Gitungod kay Indonesia partial. Ang buti pasabot ang Indonesia mga isuon, usang din sa pamaagi nga matangtang ang atong mga sala. Ang atong mga ginagman sala, mga venial sins, matangtang mga isuon kung kita makapanguros. No, makagamit sa pagpanguros. Kaya tungod kay, kung may kinigingon ni San Pablo, gahong kini sa Diyos. Dili lang, ayong mensahe, kaya mensahe sa krus. Ngayon dili no, apan alang kanako, nagpasigarbo lamang ako sa krus, sa atong Ginoong Kristo. Kaya pinagin ini sa krus, patay na ako sa kalibutan, alang kanako, o ako patay na alang sa kalibutan. Mahinaot ako nga ako nang tayo magdili na wala lang tayo magsama ka ako. Kaya ang ulat nga niya sa akong lawas nagmatuod na ulipon ako ni Jesus. So kinahanglan kita mga igsoon nga dili na to ikaulaw ang atong pagpanguros sa atong pagkatoliko. Kay atong barugan nga kita katoliko o magpasalamat din kita nga katoliko ta sa atong pagkatao. Daghan kayo mga batikos, daghan kayo mga batikos sa laing mga bundok, bayan sa tanan mga doktrina sa katoliko. Ayaw kung katuwa ng naigsoon. Bisan sa pagpanguros, batikuson ta. Bisan sa tanan nga ato ang bisan sa mga doktrina nato sama sa purgatorio, batikuson ta. Nakinig ko ng pagpurgatorio, wala akong mas Biblia. Dili mabasa sa Biblia ang pulong purgatorio. Kung mabasa sa kinatsila na Biblia ang pulong sa purgatorio. Dili magiging mabasa maigsoon ang pulong purgatorio kung kay Bisaya ng Biblia nga giyukta na ito. Pero kung naalantay, nalang mo yung mga ng Biblia sa kinatsila, makabasa giyukta sa pulong purgatorio. Ngayon sila, anong lagi ng parehan ninyo nga Orthodox Catholics, wala malagi sila yung purgatorio. Na Orthodox Catholics po na sila. Ni-split na sila sa Katoliko. Mga igsoon, naami sila yung purgatorio. Wala lang pangalan nga purgatorio. Sa atong Katoliko, ipaklaro sa atong Katoliko nga doktrina nga naay purgatorio nga pangalan. Apan mga igsoon, mga igsoon, ang purgatorio mga igsoon, dili kini mabasa sa Bisaya nga Biblia. Mabasa kini sa Biblia sa kinatsila, ang purgatorio. Matod pa sa Orthodox nga simbahan, matod pa nila nga Orthodox nga simbahan, nga Katoliko, wala sila'y purgatorio. Apan sayop ka ng maigsoon, dili yun na natutuhuan, tungod kay ang konsepto sa purgatorio naala sa mga naagihapon nila. Dagkog similarity, dagkog ka pariha ang atong simbahan sa uban nga simbahan nga Orthodox Church. Tungod kay nasa ni konsepto nga purgatorio, walang nila nga purgatorio. Mag-ampo sila sa mga patay. So it means na tuo sila nga doon na day lugar nga gibutan sa Diyos nga pwede pa maluwas ang tao. So mga igsoon, daghan kayong mga batikos ang atong ang atong mga igsoon sa laing tinuan nga dili nato angay paminawon, kundi kita magtuon ta mga igsoon sa atong mga doktrina sa Katoliko.
pero dili ta masalaag. Kay hapit na may ko na salaag, hapit ako mabalin sa laing relihiyon kung wala pa lang ko nagpalam sa akong pagtuo. So dili ta magpalam sa ubang pagtuo sa lain kung wala pa ta makapatugkad o wala pa ta makapalam dinhi sa atong simbahan nga Katoliko. So naay mga kalihukan maigsoon sa atong simbahan, ayaw mo pagliho-liho nga din sa kumapil, mga cluster meetings, simba kanunay kada Domingo, kumain mo kada adlaw, apil kanunay cluster meetings, unay mga dapit sa mga Bible studies, apil sa mga Bible studies kung wala pa muna kahibaw sa mga pagtulungan nato. O kinahanglan mo putang aktibo no sa simbahan. Di lang ta nga mura taga pakoy-kahoy isip Katoliko, kundi may putang aktibo o isip Katoliko. Kay matod pa sa gipadayag 3:15, ingon ang Dios diya sa gipadayag nasayod ako sa imuha binuhatan. Dili ka init, dili ka usap, bugnaw. Mas paliguhon ko, paunta, init ka na lang, o bugnaw ka na lang ba? Kaya kung init-init ka lang, iluwa ko ikaw. So ginalan magmadasigon ta, mga igsoon, sa pagpangalagan sa Diyos, mga madasigon kita sa pagtuon sa simbahang Katoliko. Idaghan, wala, may bawin na ito mga igsoon. Daghan kayong tinago sa atong simbahan nga wala may bawi sa daghang mga Katoliko. Daghang tinago na kinahanglan pa gyud nga atong i-discover aron ta makakuha, makasabot no sa atong pagtulungan nga Katoliko. Mao kini ang akong ikapambit kanimo tungod kay idaghan nami nga mga mag-uwali karon, mga upat na nangabot mga igsoon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw sa kita ng pagpaamit. May gabi sa gihapon nga tanan. Okay, daghang salamat Sister Evelyn sa imong topic nga pagpanguros kay daghan para po mga Katoliko nga wag kabag unsa jud kay importante ang pagpanguros. Dahil uban gani kauwaw nangara sa panahon sa restaurant pamanaon sila. Sumagi hambong na kutsara. Dahil uban nakadungog ba istorya po sa uban no. At tumurus ilang lamisa kay mauwaw. Yan ayong nga na kay kanang cross na kaluwasan no kay Jonah kay sa palansan ni Kristo sa cross o yan na luwas kita. Ya karon usul kay Jonah si Adonis yang tiba niya may tungod sa kaluwasan. Daghan na papaingon og tuora luwas na. Dili nga na pag tuo inubanan sa may buhat usa luwas dili tuo luwas sa manan ko. Kaya magatuto mutuo me buhat luwas. Nga may mga sunat dili may pareho upan nga motora isos dangatan og iguro motora buhat may aksyon ang ganda kay papala waya mo wala na sa umuya ba mga igsunan nga tuo ka nga kabagsiha biyangay nimo wala lang ka mo ato sila di ka mabisita di ka mga tagbuha kung kay aksyon kay gatura ka biyangay murang bagsiha karon maguyab mabot ba panahon nga maguyab mo magminjo ka mo kay siga gatura ba jud makigsunan di kay napitabo mo nga dili kay puro tuora baot ang puro pagtuo nga way buhat mayngon bas Kristo Dios kadato ba mayngon nga usaha na paghimpit Ginoo sa pagsulod sa langit mayngon nga Ginoo nga buhatan tanan gibuhatan ako tanan Ginoo wala gibuhat ni tanan kuno mayngon si Kristo ibaligyan tanan mo kaptangan buhat mo na aron mahigpit gibaligyan unya ang dato kay dili kaya mo na nga minataw na lang yung taon ngayon si atong Ginoong Kristo pagkalisod yung sa dato pagkasunod sa yan sa langit so nga na pagkaigsunan mo nga dili kay tuura luwas na kung dili inubanan sa buhat unang mga kaigsunan ito puminawang si Brother Luis si ito kasi usap sige masunod si Brad Ken anong ta siyang tima niya mag-igsunan ng paminawon kay siya na ibaw din sa yung tima. Yung gabi isa ka na, no? Dili sa mga tricycle driver, vertical drivers, o sa mga builders, dili kapita, no? O sa mga muagi, ginawa kita nga kanang pulong sa ginawa atong itanong sa itong mga kasing-kasing nyo, itong pag-apuyan yun, no? Nya among isbutan karon kay kining may tungod yun sa kining darawan kay number 1 maning atakihon sa atong mga igsuo, no?
Kay mato pa nila ang mga Katoliko gasimba kuno kanang Diyos kay natay mga imahe, mga larawan, ribulto nga uban nga isog kayo mo yun nga sure ka ba nga maunay naon sa Ginoo kanang inyuhang pinting ya sigurado mo na so sa may tubag na taon na nung duman ito mga igsoon nga sa pagbuhat sa Ginoo diya sa Genesis no gibuhat sa Ginoo ang tao sama sa iyang dagway no? So ang tao dahil larawan sa Diyos muna nga musaway sila sa mga larawan sa Katoliko kay sigurado ba ang Katoliko nga maunay naong sa Ginoo nung duman ito nga gibuhat ang tanang sama sa dagway sa Diyos no kunya kini mga larawan sa nato sa simbang Katoliko wala in tawon ni nato gisimba aron hinuong Diyos kay diha sa balaang kasulatan kanang ilahang sigikot daw kanang Exodus balik-balikon nila kay daghan matag na soyan nga nagtubi dito sa bunog na kay ng Exodus no balik-balikon ba naroy mga nagtubi dito sa Facebook na mga laig pagtuo balik-balik yun niya matag tagtubag daghang kitag bersikulo nga ikapamatuod nga ang Diyos nagpabuhat usab og mga sagradong larawan matingala ta kay ganun maurag yapon ang pangutana nagitubag naman ta kay dili di ay nila basahon no laktawan no matingala ta kay daghan na kay nagyatag nga bersikulo maurag yapon pangutana kay dili kay nila basahon. So sila rin naigo sa ilang atake sa Katoliko nga kita ko no natay larawan na dili makakita niya ang tagaan ng tupag bersikulo mahitungod sa larawan sila na rin di kakita baliktad din sila may murag mahimong larawan kay dili kakita sa kamatuhuran bisag nihatag tagtubag wala matingata kay balik-balik yan pag Exodus mabasa nakasayang babubuhan nga dili man na nasayog nila gitili sa Diyos ang mga Diyos-Diyos. Kung sa may Diyos-Diyos, mga butang na nagrepresenta sa mga butang na dili tinuod. Sama na sa Biblia, gingan lang na eh. Kini mga Diyos-Diyos, din sa balang kasulatan, gingan lang eh. Larawan ni Baal. Kanya pangutana, nabay Baal dili sa itong simbahan. Larawan ni Mulok, nabay Mulok sa itong simbahan. Larawan ni Asira. Kanya nabang larawan ni Ripan natay larawan sa mga bituon ba atong gisimba wala nya ba sa balang kasulatan ang ikasukan sa Ginoo katong nagkulit og larawan sa bulawang nating baka kay nagtuo sila nga si Moises di naman mahibalik kay tuwas man to sa bukid sa Sinai aron pa dawat sa Ten Commandments nga ang mga tao dito nagsugo nga maghimo kanang larawan kay ilang simbahan. Kung saan itong larawan na? Larawan sa bulawang nating baka. Kung pangutana na ba kay larawan sa nating baka ng atong gisimba? Wala. Muna nga, dato kayong sayo bilang pamasangil nga nagsimba ng larawan. Kay maklaro mo ito sa Biblia nga ang larawan nga gisgutan mga butang nga dili gitinuod. Kaya mga tao ba ito musimba mga adlaw di pa ka-Diyos lang adlaw pakutan na ba Katoliko na musimba adlaw wala kunya kining masagunsang butang na atong ipaka-Diyos mao may matawag ng Diyos atong yung laruhon kay diferensya eh kining larawan nga Diyos diferensya ni sa mga sagrado nga larawan kaya ang Ginoo nagpabuhat o sagradong larawan para sa iyang templo, asa man mabasa ni nasa Ezekiel 41 versikulo 17 ngato sa 20 ang ibang templo gikulitan og mga larawan gikan sa salog hangtod na sa gilangkop sa templo kunya kay di man nila ayo pinabasa unsa daw ang ilang Biblia wala mo Ezekiel nga naa mas Ezekiel deklaro na nga ang templo sa Dios gipakulitan og mga larawan kung sa ilang ibuhat sumusunod ni Kristo na magsige magpasipala makinumdum ko sa pastor na karon usa nakakatoliko si Pastor Noe Dona na sa protestante pa siya
Ilahan ng kinaya nga magpasipala o larawan, ila pang bukon. Kung nasa niya, padulo na niya bukon ng larawan ni Santa Maria, nakadungog sa tingog. Nga mingon, kung sa may sala sa akong inahan, nga imo magpasipadaan ang iyang larawan. Dito siya nakahinugto, kung nakapamalandong, kinsa mo to? Kinsa mo itong mingon, kung sa may sala sa imahe sa akong inahan. So dito, nasabot niya nga, mulahin, kaya iyang lukon ta, larawan man ni Santa Maria, so dito niya napamalundungan nga si Kristo itong mingsunte nga kung sa may sala sa kaminahan nga imo mang pasipadaan ang iyang larawan. Muna nga, ang sa Ginoo karon si Pastor Numidura nahimo ng Katoliko o tabang na siya o pasabot sa mga pastor sa nga magsige sa nung atake saway ang mga larawan kay kini sila, ulang lang gini sila sa pagsabot aning atuan. Ano na sa Biblia, ulang lang sila sa pagsabot man. Ang ilang pagkadakaan kay kamo namang gidili. So, naman pagkitubot, wala sila katuman. Kinsa namin na natuman ang simbahang Katoliko. Naamatay mga larawan nga mabasa maginato na ang Diyos na pahimo og larawan. Ezekiel 41, versikulo 17-20. Ang tibok templo gikulitan og mga larawan. Kaya hindi ba ito mga igsoon nga ang mga butang gani nga makapalayo na ito sa Ginoo matawag niya po ng Diyos kaya no kung baka nainungtan ka ng butang ng cellphone nagpulmos ka na sa cellphone wala na kayo panahon mag-ampo wala na kayo panahon musimba kasi hindi na nagkatubag cellphone mga gadget, internet. So sa may matawag na siya nga Diyos kay mauna may inuhang kanunay nga giatumbang. Ilig mata sa iyong pasabuntag, ilis mag-ampel kay magpasalamat na buhay pa. Silpon unang ikapon. Tanawon una pa yung mga notification, mga messages, no? So ilis mag-ampel, ilig mata, pasalamat na buhay pa tayo, kamata pa. So malibay sa mag-ampel, so matawag na siya ang silpon na ito na sa Diyos, no? Basta ito lagi sinayopon paggamit, na para sa kwarta. So, na-focus na sige pang kwarta, hindi na ka musimba, wala kay panahon sa Ginoo. Matawag sa nga ipakadiyos ni mo ang kwarta kay mga panahinom dyan nga wala kay panahon sa Ginoo. So, matawag sa nga Diyos. Pero, kung mag-istutag mga larawan nga sagrado, balaan, itubot na sa Diyos. Muna nga, kinahanglan ila sa may pamalandungan, babasahon, bakit kaghangay, versikulo, des Biblia nga, ang Ginoo nagpabuhat yun o mga sagradong larawan. No? Kunya, kini po, kanang mag-iskuta sa kini mga lain tinuhan, sige, atake, saway ni Mama Mary. Kay, para nila, ang tanang, magamit sila ng rumba kay tanang tuloy na kasala o nahilayo sa Diyos. So kay Thomas Maria, parang nila, kung absent ko no, na makasasala, asad. Pero, ang Diyos, kay balungan niya si Maria, matarong. So iya, gini siya gilain ba? Gipahigawas sa sala, no? Kay buha man ikaklase nga, kuwan, na ay pag, nahulog na ka sa sala. Luwas ka o gipugnan ka para di ka mahulog sa pagpakasala. So kung inatabo yung mga mire nga wala siya mahulog sa sala kaya gilain naman siya daan sa Ginoo para sa iyong butong anak na si Kristo. Kung yan itong mga isuon magsige pagpakatake sa wayon ng mga mire. So sama lang ilang ipasakitan ng atong Ginoong Jesucristo kay ito mo no, ibuhang unahan. Sige hag atake, dautod. Way di buhak dautan. Malipay balay kang anak. Sige kang dayag ni Kristo. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Nya, ang inahan itaw nga si Mama Mire, isalikway, ipasipagan, butang-butangan, pagkasabuan ginila kay kuan, tao lagi ko no. Magbuot kayo na o pilion sa Ginoo. No? Klaro man sa Biblia nga ang Ginoo dili mo puyo sa tao nga makasasala. Kunya, si Mama Mire niya, gipili naman sa Ginoo. So, klaro na lang na wala siya isala. Nasama sa atuang
mga sala ang kinahanglan pa na itong panon pinusulan mamamire dilain ang daan ba sa Ginoo muna nga di na to ipakasama na to na once may ba sila nga si Kristo waman ganing mo tawag o ginahan nga kamo maanapalun ko sige mo mama si Kristo tawag na magbabae wala sila kahit nga sa kultura sa mga Hudyo ang pagtawag ng babae usaw na ibakong dungog no muna nga tawag ni Kristo si mamamili o babae kaya si mamamili sa maong niyang katumanan sa kanang babae na gitag na des Genesis ba nga mutunog sa ulo sa bitin no na maong yawa muna nga sa pinabayag 12 versikulo 17 natungod pag-ayo ang dragon o nakig-away siya sa babae o sa tanang kaliwat sa babae no? So magduda na igunsa man sila aning dragon na mga yawa ano, masuko man sila aning mamamire tingnan na ba ano? Grabe lang kasuko ang mamamire yun makadungod sila o kanang mamamire na urubo na maso na nila mga dulunggan ng ilong kaya suko may kayo sila ni para mamamire no? Muna nga basaw na rin pinabayag no? Ang nasuko ang mamamire ang dragon ng mga yawa o satanas muna nga matingala ang tani nila ba muna nga isip Kristiyano hindi gibuamay sige pangatake sa inahan at Kristo kay pangalita na Paul mga matay na sa kanan may katupang na sa Ginoo imposible magwas ng mamire itsawan man kami itsawan man kami mapagduol ni Kristo nga naawas ng mamire ang yun na nagas hay tita, hay ate nga na ako ng mamire kaya huwag mga ikahod no, dili ka mo tayo huwag mama magkutsara mo lang, tita na lang mga ate maglain kayo paminawa no muna na tahuro na ito si mamamire kay lahat siya sa atong manunubos kaya kung nagpapal si mamamire saon man pagpakatao sa itong Ginoo nga si mamamire maokay na ipili sa Ginoo nga pagkatawhan asa man ka angko na ngayon kaluwasan kung wapas mamamire nga siya man lang ipagkatawhan sa buktong anak sa atong Ginoo sa Ginoong Diyos no? Muna maisuon na dinita na ito sige ano atake ang atong langit ng ilahan kay wabot na panahon mga matay ta matubang na Ginoo maulaw kang mamamire kay sige na matag panahon wala siya mga isuon ginang Kristo nga hinautunta nga higugmao na ito ang inahan sa itong Ginoo hindi kayo nagsige lang mo saway ang kamong katoliko sige ampo ang musaryo balik-balik hindi na saway pa sila sa Santos na Rosario ay balik-balik ano hindi mo balik-balik ko nakakang ka bukabulari para nga si Kristo nagsubo mo na pag-ampo ka mo kanunay kung sabi ng kanunay ano nga katoliko ampo na Rosario balik-balik kaya parang mo di pinungod sa Ginoo ang agay pulos na pangampo nga balik-balik ka na bang wakas sa huna-huna mula na nag-tip recording ba nga gasigira balik-balik o play pero wag diha may mga huna muna yung pulos na pangampo nga balik-balik pero ang ampo nga sa mga Rosario imo nang pinungod sa Ginoo kinasingkasing hindi nga karotad muna nga nautong ka nga ilahanin masagpat niya gisgutan nila sa iyo mga itong mga isuon nga musaway balikot na ang larawan no? Kaya nagpulbal na gining atake nila na kinumdong doon sa nagtrabaho pag sa una sa Sakamol ba na grabe nilang pagsaway sa larawan yun sila nga sure ka bread ba ulit now ni Jesus mga ito dahil sa like kinuhan sa ka-burn again ba nga ito, gidog ginas lamisa sure ka na ba ni larawan ni Kristo ito, ginala ko siya yata gano'n wala na luhiya ba hindi ikaw sister
Pangutang nga ko nimo, kanang imong Facebook profile. Giayo nimo na filter, giayo nimo edit. Nausap na nimo itsura, mura ka bunyika. Sure pa ka nga maulay tinuod imong dagway. Awan na siya katingod. Ano man siya katingod? Naunay man siya saya pangutang na kay pangutang na siya. Sure ba ka maulay daw ni Kristo? Naunay siya pangutang na kay iyang dagway. Usap mo po, yan ang giayo yung filter. Nga, ang tubag na nga, sure pa po ka na maulay na ni Nemo tinuod. Muna nga nahilaw ito, nilakaw. Mamersonal na yun, sa Facebook, no? Muna nakalisod. Ano ang iagi pa mag-Facebook no? Na kay mga komentaryo. Ito na yung istoryahon. Pinasikat sa Biblia. Kay, sige, atake, itong pagka-versikulo, hindi, maminaw. Ano nga, maminaw ang tapos para makasabos ngayon. Ayaw kayo mawali. Kung inusintin ka tanin ko ito nga way kay Balo, ilahang patuon nga Brad, sala ka ba ni Brad kay Kuan? Nasa Exodus ako, bigali ang ngarawan. Silutang di mo sa Ginoo, may pirno ng Katoliko. Napag yung iba niya, wainon nga may pirno ang Katoliko ko na kay dahil mga larawan. Ilan ang giyampo ng pagkamaghuhukom sa Diyos, kaya ilan ang giyampo ng mga Katoliko, mga pirno ko na. Kaya, napag yung iba na itong medsoon nga okay lang magsangyaw na magsangyaw ba nga mabutan ng tao para sa kaluwasan, mahimong buutan. Lahat ng pumusangyaw kay ang Katoliko ano ba ilang bilahan? Diyan, apa yung mga testimony nila nga ako sa una sa Katoliko pa ko, grabe kayo kong bisyo grabe ko kasugaro, grabe kayo ko hinabako kayo ko, grabe ka palahubong. Makutana na sa Katoliko pa mo, kinsa ng pariya nagsugo, maghubog-hubog ka. Kinsa ng pariya nagsugo na manugal ka. Nagbisin ba ka, huwag may pare nga mayon nga. Hindi human sa misa, mayon na pare, panglakaw ka mo, kung ang kalinaw, gugma ni Kristo. Huwag pare, ang ingon nga, panglakaw mo, panugal lang ka, pag-inom ka. Inuhan ng kabubuton. Kaya kitang ko, gitagaan ka o free will. Kaya kay kagawasan sa pagpili. Kung gautang ng mga piliyon, ikaw na hinungdan na nahimok ang gautang. Sama guni Lucifer. Ay namin ba ng utana, anong gihimo pa man sa Ginoo ang yawa? Sayop na nga pangutana kay ang Ginoo, wala maghimo ang yawa. Gihimo sa Ginoo ang mga anghel, kana si Lucifer, anghel sa kahayag. Ngano na ikaw masang yawa, siya na hinungdan. Ngano man? Kung sa iyahang gargo, no? Gusto naman siya may sama sa Diyos. Naghimo na sa giyahang kaugalingong grupo. Niya ang mga nikoyog niya, mautong nahimo mga kauban niya, nahimo silang yawa. So kinsa na nahimo silang yawa, sila na. Wala mga igsulatong na paghinog na inuhan. Hindi sila dapat mamasangil. Nasa Katoliko pa sila, utang kayo sila, may hanga sila, nabalhinan, utang ko sila. Kung napuutang ka, nga iba nang ipagarbol mo. Kung nakahinugto mo sa ibang hilyo sa mong Ginoo nga, ang usa ka Pariseo nagampo sa templo, grabe niya pagdahil sa kabulingon, pasalamat ko nino Ginoo, kay Ginoo kusama aning comprador of buwis, nga grabe kayo ang kasasaya, grabe kayo nga pag-arbol sa kabulingon, salamat ko Ginoo kay naghatag ng ikapulo, grabe niyo pagdahil sa kabulingon. So mao din itabo sa kong maigsuon na nabalhin sa laing pagtuo. Mula nga sila Pariseo, nga niunay pagpasigardo sila kaugalingon, na napag-o kuno sila, kunya kay napag-o na sila, sa wayo na nila ang mga Katoliko, kay ang mga Katoliko kuno, mga makasasala. Kunya, hinugkuman na ito ang mga igsuon ko ni Kristo, na ang ibang hino sa Panginoon ni Kristo, kay di nga mas Kristo, wala ako muadili alang sa mga matarong, kundi sa mga makasasala aron maghinulsol. So, manaway mo siya sa Katoliko kay makasasala, kita na yung mga Katoliko kay gianihan ni Kristo, dili sila. Kaya sila, mula na sila Pariseo, nagdayag sila ng kabutinon na mga matarong na sila, tungkol kay matarong sila, at kakihon na nilang Katoliko sa wayon, na
Angay itong lang buhaton, magsangyaw sila na mabuutan ang tao, dili kay magsigig pagkatake, manaway, apilon pa nila sa mamamili o saway, no? Kunay kila sa lupay. Magwali ka paas ka matuulan kaluwasan, ano mabuutan ang tao, dili kay magwali ka, magpasigarbo ka, na nabuutan ka, kung sila nabuutan ka, sayo-sayo na mo panaway ang mga Katoliko, ang isaba naging mo sa parisiyo. Kay mauto ko si Kristo, may aning sa kalibutan, ilang gitabig ang mga makasasala, aron mahimong matarong. Nakikipon siya sa mga brother of boys, si Kristo na, nakikipon. Kaya mga parisiyo ka ito, piling nila kay mga balaot na sila. So, dili sila makikipon sa mga tao na ubos sa katiliban kini mga makasasala. Lahi sila, lahi ang ilang grupo, no? Paano nila, sila rin tarong, mga balaan kay sila, napili kay nila nga self-righteous mga ilo. So, muna nga, pag-ari ni Kristo, insultuhan sila. Kaya si Kristo nakikipon lang sa mga kumpador buwes, sa mga palahubo. No. Bingon si Isaway, mga parisiyo, kaya nakita nila si Kristo na nakikipon sa mga palahubo. Yun ang mga parisiyo, natawa niyo yung tawhan na, oh. Kulita ng palahubo. Nagawang inipon sa mga makasasala. So, see? Kamo din yung ano, sila, may sama na sila sa mga parisiyo, no, naway. Muna nga, ang gawin ni Kristo ay ang mga makasasala. Muna sa John 3:16, higugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan. Muna ipadala ang bukong anak, alang luwason, takitang mga makasasala. Dahil sila ngayon, pagkamatarong man. Kanya, pag-hiro kayo, luwas na ba ni Brad? Ikaw, Brad, luwas na ka. Pag-hiro kayo sila ngayon na naluwas na. Nakainumdum ko sa ni Father Darwin, dahil pastor dahil sa plaza. Yung doon ni Father Darwin, no? Ngayon, ikaw, Father, luwas na ba ka? So, wala pa. Father Darwin, wala pa. Kami, luwas na. Kaya haya, gusto kayo naluwas na mo. Luwas na ba? Kamu Katoliko, nagwagwa na mo. Sabi, sige, paghibog mga sakripisyo, pero kami luwas na. Ihaya, bumili mga tuhang na kanya luwas na. Kung ipagmatanan ni Father Darwin, magmatanan pa na yung mga pastor. Kay, hindi mo kang naluwas na ka. Asa man ibutang sa Ginoo ang mga tao na naluwas na. Ito ba ang pastor? Natulang, sa langit. Kunya nganong na pa mga Luis Plaza nga naamangas langit ang mga naluwas na. Isa man, nawahi ka? Hilaw ang pastor ng lakaw. Kuna mo? Ang mabilo kayo meron nga naluwas na, kunya na pagdalatagaw. Nga hindi ka manghambog nga naluwas na takay ang kaluwasan, ang naghupot niya na nagagad ka sa kaloy sa Diyos, no? Hindi ka magbot-bot na naluwas na ko. Mana nga, umingon ka na, yan ko na nimo ang pagka naluwas sa Ginoo. Kung ikaw naluwas na yung authority sa pagpangaluwas. Kunya, ilahan ka sa gawa, isulti na ba? Nga kamong mga, hinong dahil sila sa mga Katoliko ba? Itahay, mukubag bitaw ka? Hinong dahil sila na, bawal naman yapang pagkir, huwag may diniyong makaluwas. Muna ilang irasyon na nunay, na huwag ko na nilihiyan na makaluwas. Kay, nabinaw, nakasugat sila Katoliko na nagtuon yun, makatubag man. So, ang ilang irasyon, mauna mang yapang pag, kay huwag diniyong makaluwas ko na. Kung huwag kayo diniyong makaluwas, nanong nagtutod pa man si Kristo, Mateo 16:18. Nanong itutod pa man niya ang isipahan. Kaya kay, ang misyon ni Kristo, pagpangluwas. Kung nakimusaka naman sa Islangit, ikaw ang pagpadayon ng ang misyon na pagpangluwas, walang itutod ang iyang simbahan. Kung kinahanglan na magpasakop ka, mga pag-iro kayo ng dapat ako ninong duman sa nagtrabaho pa ko na ninong sila nga ninong sila nga, hindi nila makaluwas di
Sagot pa ko yung maayo yun. Ako pa ko yung kay Balog at panahon na. Ngayon ko. Mga pa-assistant ba din yung makaluwas? Ang nga lang naman yung ba kay useless maghapon. Mag-isahin na ng tagampo kay mo naman puntaha. Ang inyong rason, why yung makaluwas? Ngayon ito ba siya? Masimba gyapon kay naam nasa napulong kasugo ang pang-awa ra. Masimba ang lagi gyapon. Gamay nga why yung makaluwas? Hindi. Sangyaw na yun nga. Kanang kuhan. Napo yung pang itong isang katoliko nga mga walang kaboy kanang kay Paglo. Magdian ang gulpod. Bisa kay sagay po ng kanang ilahang katarungan nga way di yung makaluwas. Pwede ka sa iyo pa no? Kaya isang mga katoliko ayaw ninyo na irason. Yan na po yung pang mga kanang katoliko nga nadala na po na yung katarungan sa uban. Gabuin lang sila nga why di yung makaluwas ba? Kita ra sa kagalingon. Kung saan mo na biyos na ka, ikaw ay makaluwas ng kagalingon. Pinagtrabaho ito ang tagiyas kaluwasan ng Diyos, hindi ikaw. Kung hindi ka mayroon nga, why hindi yung makaluwas kita ba? Pagiruam na kayo, may ito kita rin makaluwas. Perfect na balita. Sigurado balita nga wak tayo sala. Ha? Sigurado balita nga wak tayo sala, na mayroon ta nga. Biro kita nga luwas na. Muna, may suon ko no? Pinahon ka nga itong papaambit ka rin. Ginala ko ta sa una kay napal ba yung sunod no? Diyan magabihan ka. Salamat kayo sa mga naminaw karong panahon. Hindi ko na wasa din no? Salamat kayo tanan o ginawin ka nga matagpulo nga inyong mabati ka rin inyong isunod sa inyong mga una-una kasi kasig no? Kinalan. Ano yung pagkapuyan sa mga kaglaw sa itong kinabuhit kay kuhaan na ba? Kasagalan na ba? Ginahan simba. Nakadang ko panahon na ginaogin kay dili na ba rason sigurado ka na mahal ni mong Diyos sa di ka masimba masuko man sa ginawa nga balaano ng adlaw ipapahalay sa ito pa sinanantang masimba kanya ngayon ka nga sa di ka pala simba mahal ni mong Diyos patay mo pagtuod mauna nagsono yun nga Dagan ba pong mulay, no? Nga na, mulay, bang ito, muna na mga post, nga na, bang kahit di ko na pala simba, alam ng Diyos. Nga, si Satanas kay, ngayon, sa Tagalog ito na, kahit hindi ako pala simba, alam ng Diyos na, mahal ko siya. Kilala ko siya. Nga, kay si Satanas kay, mga pag, kailas ako sa Diyos. Di man ako simba. Parang inunsa mo. Mana no? So, gimana na pagkasaon, mga igsoon, salamat kayo, no? O, panananginan kitang tanan sa Ginoo. God bless. Kaya salamat Brad Quinn anong pagpaambit tungod sa larawan tapos pastor si Brad Quinn kung pagkakay po. So ang musunod mag-exunan kini si Brad Adunay Samago Senior so yung tema may tungod sa kalanon nga gibili. So atong paminahon si Brad Adunay Samago Senior mag-exunan. Maayong gabi kanyang tanan. Maayong gabi kanatong tanan sa mga kustuhanon sa Multica Drivers, Bicycle Drivers, maayong gabi kanatong tanan. Ang akong topic, kalanon nga gibili. Mora gibili nga kalanon nga gibili nga lamit kaayo. Panudlo sa Santa Iglesia. Ang Santa Iglesia nagpudlo na ang tanang buta na gibuhat sa Diyos maayo. Maayo ang tanan nga gibuhat sa Diyos.
buhat sa Dios. Ang tanan angay nga gabaton uban ang pagpasalamat ug walay salipay bisan unsa kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy makapabalaan niini. 1 Timoteo 4 verse 4-5. Apan diya sa daang tugon dunay pipila nga kalanon nga gidili sa Dios ug giisip nga mahugaw alang sa iyang katawhan. Kini nga disiplina gihimo sa Dios aron sa pagpalahi sa iyang katawhan gikan sa ubang mga nasod nga naglibot kanila sa pagsulay sa ilang pagkasinugtanon sa iyang mga balaod, pagtudlo kanila sa unang mga pagtulunan sa pagputli sa kagalingon. Diha sa bagong tugon gipahulong na ni Kristo ang balaod mahitungod sa mga gidili nga kalanon aron pagpahimugot papagimugat sa tinuod makapahugaw sa tao na mao ang sala. Pagsupak diya sa Biblia gidili ang pagkaon dugo tungod kay kini tinugdan sa kinabuhi. Makakaon kamo sa tanang mananap og sa lunhaw mga tanom kay gitugyan ko kini kaninyo aron mahimong pagkaon ninyo. Usa lamang kabutang nga gikinahanglan dili ninyo kanon o kini mao ang karne nga may dugo pa kay ang kinabuhi anaaman sa dugo. Genesis 9:3-4. Adunay talaan sa mga kalanon nga gidili. Apan ayaw ninyo kanla ang mga kamilyo, ang mga kuniho o ang libre. Kinahanglan niya isipon nga hugaw kini nga mananap. Ang baboy bisan tuod kung tikas sa kuko niini dili man kini muusap. Musa hugaw kini alang kaninyo. Apan bisan unsa na anaa sa kadagatan o sa mga suba o sa katubigan nga walay mga kapay o mga pimpes dili angay kanon. Levitico 11 verse 1:31. Dili ipakaon kay mahugaw o dili dinalaan nga hayop. Ingon ninyo kalainan sa balaan o dili balaan o ang kalainan sa hugaw o hino. Levitico 10:10. Ang dugo dili ipakaon kay gamiton sa paghalad sa mga sala. Kaya ang kinabuhi ana sa dugo o gihatag ko kaninyo dili kaninyo aron gamiton sa pagpapas sa sala. Levitico 17:11. Bisan sa pagbuhitugon nagpadayon kini maong balaod. Ayaw kamo pagkaon sa kalanon nga gihatag ngadto sa mga Diyos ni dugo ning mananapang nga gituo. Buhat 15:29. Dili absoluto nga gidili gyud sa Dios ang pagkaon og dugo. O sanglit ang dugo niini walay mandad sulod sa sanktuaryo. Inyo unta kining gikaon dito sa sanktuaryo simula sa akong sugo. Levitico 10:18. Dunay okasyon nga ang katawan sa Dios nikaon sa dugo apan wala sila makasala. Nga nag-inugay ang mga tao sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway. O nanakop sila sa mga karnero o mga baka o ang ilang giihaw kini o ilang gikaon lakit ang dugo. Kung ako ang magpasala o kasalaos o Jonathan ipakita ang uri at kung ang magpasala mao ang katawan sa Israel
ang tumin maoy ipakita apan natungnan sa lipa mao si Jonathan o si Saul. 1 Samuel 14 verse 32 to 41. Diha sa bagong tugon gipahayag ni Hesus nga mahimong kanon ang tanang pagkaon bisan unsa nga masulod sa baba sa tao dili makapahugaw kaniya kay kung dili man kasulod sa iyang kasing-kasing kung dili ngadto sa iyang tiyan o unya magula usab sa lawas sa pagsulti ni Hesus diinyo iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Marcos 7:18-19. Si Hesus giingon usab kaon kamo sa tanang mga idolot kaninyo. Lucas 10:18. Si Pedro gipakataan ni Diyos og habol diin dito ang tanan nga hayop nga dunay upat ka tingin o nagsagayod sa yuta o ang Diyos misugo kaniya. Pedro tindog pag-iyaw kaon diya si Pedro mitubag dili ko Ginoo kay masukad wala ako magkakaon o bisan unsa nga mahugaw. Ang Ginoo niingon kaniya ayaw isipa nga mahugaw ang gila sa Dios nga malinis. Buhat 11:5 buha kapanudlo ang atong makuha gikan niini. Naghinluan na sa Diyos katong mga giisip nga mahugaw nga kalanon sa daang tugon. Gigamit kini nga okasyon aron sa pagpasabot nga bisan ang mga hintil nga kaniadto giisip usab mahugaw gidawat na sa Diyos. Ang nahitabo sa panahon sa mga apostoles mao nga ana pa sila sa pagbiya sa ilang tinuhan nga Judaismo ngadtos sa tinuhan nga Kristiyanismo. Busa dili katingadan ang dili katingadan mga kasinugdanan hunay nga balawod nga sa tinuhan Judaismo ang ilang gihapon nga gipatuman aron ang mga dili Judyo nga dili mabugatan sa pagtuman niini ang mga balawod ang mga apostoles uban sa mga kadatuan dito sa Jerusalem nagkauyon nga dili ang tanan nga gibansay sa mga Hudyo ang ilang usab nga ipatuman sa mga dili sa Hudyo kung dili pipila lamang sa mga tulumanon. Si Santiago ni pahayag ang akong hunahuna na maoy dili nato sa mukon ang mga dili Hudyo nga midawat sa Dios. Hinuluwa ang atong silang sulatan na dili silang malaon sa mga hugaw nga mga kalanon tungod kay kini dinayag man ngadto sa mga Diyos o mga dili sila malaon sa bisan unsang mananap nga gituot o sa bisan unsang dugo. Buhat 15:19 to 20. Apan ang paglabay sa panahon ilang gitudlo ang kausbanan sa mga gitudlo sa Dios. Si San Pedro nagsulat ang makaron bisan unsa dili angay nga maghukom sa mga tao nga utanon ray kanon o ang mga tao usab nga utanon gidawat siya sa Dios. Roma 14:13 mahugaw lang ang pagkaon alam niya ito may mahugaw na hunahuna apan kung may nagtuod na hugaw ang usa ka butang hugaw kini alang kaniya. Roma 14:14 og si San Pablo nida padayon kay ang ginihiyaan sa Dios dili gihatag sa Espiritu Santo. Roma 14:17 ang pagkaon o ang dili pagkaon sa gidili walay labot sa kaluwasan. Hinoon ang pagkaon dili makapadayon kanato sa Dios nakadawat kanato kung dili kita mukaon.
Hindi ka makaayo kanato kung mukaon kita niini. 1 Korinto 8:8. Ipakaon ang tanang gibaligya sa tindahan sa pagkaon. Makahimo kamo pagkaon bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Busa kung mukaon kamo o muinom kamo o magbuhat bisag unsa, buhata ang tanan sa pagpasilingog sa Dios. 1 Korinto 10:5-31. Si San Pablo nagtudlo usab nga dili nakita pagahukman sumala sa pagkaon. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanunon. Inom kining tanan ang landong lamang sa nagbutang nga umaabot. Apan ang katumanan mao si Kristo. Kolosas 2:16. Angay natong paminawon kining nagsulat sa taga-Hebreo. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan ang pagkatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayud malig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios o dili pinaagi tulumanon mahitungod sa kalanon kay wala makatabang nga mao tulumanon niadto magtuman niini Hebreo 13:9. Mao ang akong topic sa kalanon nga bili. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi kanatong tanan. Dan salamat Brother Adonis sa magusin nyo sa topic matungkol sa kalanon nga ginili. Karon ang musunod si Brother Adonis na Mago Junior kay Duham ni ka Adonis anak kung kumahan mo ni. So una mga kaigsunan, paganoon po si Brother Adonis sa magusin nyo sa topic nga may tungkol sa kaluwasan mga kaigsunan kay mo niya topic ko niya pinaka ganahan mo pinaka-paboritong topic ni Brother Adonis mga kaigsunan niya kaluwasan kay naman ba na itong mga kaigsunan po nga manayang punuan niya yung una nga tuo luwas na kami magkatuloy ko kay tuo buhat usa ang luwas hindi mo pagsilpong igor taga tuo at buhat di ba na may pagkapaluwas na ito ng tuo ora di buhat man. So mga kaigsunan po paminawon si Brother Adonis sa Mago Junior mga kaigsunan. Hey, mayong gabi kayo tanan, mga igsoon kaya ni Cristo may gabi. Ang tema karon magabayin sa kaluwasan. Kaya nakugot mga igsoon diri nga pagtuora luwas na. Pero ang tinuod na doktrina ni Cristo, ang pagtuo nga walay buhat dili ka na makaluwas. Kaya man, ano ito maguna sa kaluwasan? Ano sa man yun yung kaluwasan? Sumala sa Catholic Church, salvation is a forgiveness of sins and the resurrection of friendship with God o pakikihuli sa Ginoo. Ang kaluwasan ng igsoon, balikon ako. Ang kaluwasan sa simbahang Katoliko, mao ang pakikihuli sa Ginoo sa akong mga sala. Kaya kita makasala kausap. Kaya hindi kita mo ito nga abe kay pangutanan ka, brother, luwas na ba ka? Ang tubag mga igsoon, dili pa. Kaya naman, ang tao, pwede pa makakahimog sala. Sama sa mangisti lang ka, mamuhanta, o paagi lang sa atong mga pananaw. Pwede pa makasala ng mga igsoon. O kaya sa etymology, ang pulong na salvation mo ang Latin na pulong na baityo. Sa Old Testament, sa Deuteronomy. O gikan sa Grego nga pulong na soltra. Nagpasabot sa Yeshua, manluluwas. O niya, kasagaran sa itong mga igsoon, karon grabe kayong mga igsoon, na mutura ka ni Jesus Christ, duwas na ka. Dako nga bakak ng mga igsoon. Kaya naman, ang atong pagpo dapat upanon sa ibayong buhat. Nung naman kasi yuta, dapat ko diri ka.
Asa ba rin tang tawa may impert maluwas? Ang tao mo ka maluwas pa sa lahat. Di, sa tao ka maluwas sa sita. Impert lo duha ba? Sige, pero na impero ka kao mo ka. Ang tao mo mabutang maluwas, na impero yo ka makasakita. Ada ka sa beses mo. Okay. Ako sana rin mo. Sige, mo ni masay ko dili. Sayop ka na maluwas. Hindi ba sa posible ka bumalikas. Okay. Mayo kabigan na tanan atong mga simpayan. Maganda yung mga nag-reliyon ka doon na makapod ka pagtuon na rin, luwas na ka. Pero ang pagtunan naghihatag ni Kristo, ang pagtuon na walay mayong binuhatan, patay, pinik, nakaluwas. Mabasa niya sa Santiago 2, versikulo 24. Kung mututa, bubuhata. Kunya, ang kaluwasan kinahanglang gustong pagtuon mayong binuhatan. Pero ba sa lupa kita maluwas? Sa ato ba, di pagtuo, di sa buhat, o dapat ubanan sa lupa. Ay ito sa gustong pagtuo. Yan sa Hebreo 11:6, paborito ka sa mga Lison. Gawas mga tunay pagtuo, di ngayunta, makapahimuot sa Diyos. Tinood na brother, kung wala kay pagtuo, di dyan malipay ang Ginoo nimo. Pero, basahon na itong Lison. Sa ato pa, importante ang kaluwasan ang atong pagtuo. Kaya sa Marcos 16:16 mga igsoon, pamatod doon na rin nga ang pagtuo dili lang anak taman, kundi laking usab sa buwan. Kaya sa Marcos 16:16, ang mumoy magpabunyag sa tinuod na simbahan maluwas. Ang pangutana, asa man ang doktrina na pagpura maluwas ng gingon ni Kristo, ang moto magpabunyag, unsa na bunyag, buhat mga igsoon. Dili kay pagpura mga igsoon. As gingon mga igsoon, we must be born again by water and spirit. Dili sa pag-angkong na luwas na ka. Nasa panalita, ang tao nga mahingon, bahalag bisag unsa pa ang relihiyon. Basta maayaw kang binuhatan, dili na makaluwas. Dili ka na tinood. Bisag unsa pa ang relihiyon, maayaw daw kang binuhatan, luwas daw ka. Imong isupak si Kristo mga igsoon. Asa nabasa? Diya sa Roma 2:8. Gitambon sa impyerno ang wala muto sa doktrina ug sa kamatuoran. Ang kamatuoran nga gitundo ni Kristo, mubuhata ug mututa ug ubanan sa gugma mga igsoon. Busa mag-uban ngayon ang gustong pagtuo maayong binuhatan. Alit ang mga igsoon, namin mabasa sa Biblia na naay magtudlo og siyop, naay mo duwas ng mga simbahan dili sa tagbilaran, dili gikan Jerusalem. Ang pagtuo mga igsoon dapat magikan sa simbahan. Yang simbahan ni Kristo gikan man sa Jerusalem abet. Unsa man simbahan na diya sa Dampas, diya sa buhon mga igsoon, kang kinsa man ang simbahan ato nang pamatudan karon mga igsoon. Kaya diya sa 2 Pedro 2:1 mga igsoon, naay mga mini nga magtutudlo, mga bakakon nga mga magtutudlo, magsangyaw sayop ng pagtulunan. Dalaw nila ang ngalan ni Kristo, apan ang ilang pagtulunan, dili musubay sa agianan o pagpanudlo ni Kristo. O diya sa 2 Pedro 3:16, ang motoris sa sulatan, malaglag. Unsa mga igsoon? Unsa ng word nga motoris? Ang word nga motoris mga igsoon, sa Bisaya pa ng mga igsoon, pagmali, pagsabot. Kung maliyon mo pagsabot ang Biblia, malaglag di ba mga igsoon? Sama sa isa ka senaryo mga igsoon, si San Felipe, nagbasa ang Biblia, ay di pa ka matawag ang Biblia. Atong ihog na Torah, nagbasa sa sinawa ng libro sa mga Ginoo. Apan gipangutana siya ni Kristo, ikaw Felipe, nakasabot ba ka sa imong gibasa? Pero ang tubag ni Felipe, wala gayon magtutudlo. Kaya naman, ang pagbasa sa Biblia dapat dahil magpasabot. Kinsa magpasabot? Kinsa gisugo sa Ginoo? Roma 15:16. Ang gisugo sa pagsangyaw sa mayong balita,
mao ang mga pare. Dili ka na nagpakapare-pare. Kunya, diya sa 2:1 una tuloy ang wala mutuo sa doktrina o sa kamatuoran o pagtulunan ni Kristo, wala kaniya ang Ginoo. Masayo mo mga igsoon, si Kristo nagtukod o musara ka relihiyon, usa ka simbahan, usa mo ng simbahan, katauhan sa Diyos. Kunya, ang pangutana, i-search ninyo sa inyong mga cellphone, pila na relihiyon, pila na simbahan nga natukod dili sa kalibutan. Muabot og 40,000 kasimbahan mga igsoon, 40,000 ka relihiyon. Ang pangutana, kinsa may tinuod na mao na ang pagtuo o magtuon ta kung asa gika ng ilang simbahan. Kaya naman, kasagaran mga simbahan, tinokontract daw niya mahibalo ng mga igsoon na plano nga magtukod, bago pa nagtukod, ugma pa magtukod, pag fairness pa nagtukod. Kunya, ang simbahan nagitukod traktaw mga igsoon, dili magpulos, dili po yan sa Ginoo. Kaya naman, diya sa Hebreo 2:40 mga igsoon o 2:21 mga igsoon, ang tinuod na simbahan adunay pare na naglingkod at tabangan sa trono sa balaang tabernakulo. Mao na tinuod na simbahan nga dayo sa kapangulong pare. Ang pangutana, kasagaran ng Diyos sa mga igsoon na to, dahil simbahan pero walay mga larawan. As ingon sa brother kaniya, ang tinuod na simbahan sa Ginoo adunay mga larawan. Asa mabasa ndoy? Basahin nyo sa Ezekiel 41:17-19. Ang templo sa Diyos lalapot sa kinulit o sa larawan. Maulay tinuod na simbahan ni Kristo. Itong simbahan nga murarag buligang kupras, murarag buligang simento. Ikurawan nila na wala yung mga larawan. Hindi ko naman ang simbahan nga tunay larawan, templo ka na sa Ginoo. Ang pangutana, kinsa mang simbahan nga tunay larawan sulod sa iyang templo. Maunay timahan yung mga igsoon. Yung simbahan nga ito po ni Kristo, aduna kayo mga larawan. O ang tinuod na simbahan ni Kristo, magsugod sa Jerusalem. Dili ang dao, dili ang dampas, dili ang gawes. Yan ka na mga simbahan na, dili ka na iya ni Kristo. Kaya mas basa niya sa Biblia, Hebreo 2:8 mga igsoon, ang simbahan na gitukod na sa tao, pili ka na uyaan sa Ginoo. O mabasa na to, diya sa 1 mga igsoon, maghang magbala sa ngalan ng Kristo. Balik ko ng mga igsoon, na yung mga magsasangyong, na kusog ngayon na, ikaw na mga igsoon, ana. Pero, mabasa na to, diya sa Biblia mga igsoon, ang Biblia dili mamaga. Mabasa diya sa Biblia, na yung mga tao, na magdala sa ngalan ni Kristo. Pero dili sila tinuod na magtutundo ni Kristo. O diya sa ipaliyag, 20 days mga igsoon, ang mga bagakong propeta, sabi pa, mga tao nga nagpundog sa iyo, na pagkulunan, gitambong uban sa yawa, ngadto sa linaw ng kalayo. Wala mga igsoon, ang mga bagakong propeta, kinsa man ang mga bagakong propeta? Ang tinuod ng propeta mga igsoon, Hebreo 3:1 mga igsoon. Pare mga igsoon, kaya naman, si Kristo, Pangulong pare, mga apostores, pare, watay makasa nga, pastor. Kung sa may miling sa pastor, pare, Japon mga igsoon. Kaya the word, pastor, is the word, magbalantay. Kinsa mo itong magbalantay sa simbahan, na gitungulan ni Kristo. Basa niya sa 1:20, mga igsoon. O ikaw, Pedro, ikaw ang kinalasan o ang gihimaw ikaduhang magbalantay sa simbahan na gitukod ni Kristo. Mga itibaylinan ng simbahan na wala nagikan ni San Pedro, tinatinuod na simbahan. Kanya, dito sa hustong buhat, namo may mga tao nga pagturoy makaluwas, pero tinatinuod mga igsoon. Kaya sa Santiago 14, versikulo, ay Santiago 2, versikulo 14, sa 26 mga igsoon, ang pagtuo
nga walay mayong buhat, patay di makaluwas. Mao na word nga mga igsoon. Anak, ayaw na simba. Tora luwas na. Di na tinuod mga igsoon. Kaya kung tinuod ka magtotoo mga igsoon, musimba ka mga igsoon. Yan naman, diya sa Matthew City 21-23, magka nagtawag sa Ginoo. Ginoo. Ganong wala man may kasod sa tinariyan. Nga nagtawag pa may, nagtuong man minimo. Pero ang sigitubag sa Ginoo, kato lamang na nagpuwat sa akong kabubuton. O sa Ginoo, kabubuton, di lang pagtuo lamang mga igsoon. Tumutuo na mga igsoon, dapat na ay maayong buhat. O sa itong buhat, sama sa paglikay sa sala, musimba matag Domingo, mag-ampo, before mata o matulog, di cellphone na hawiran. Kunya, diya sa unang Pedro 3:21, bunyag makaluwas, busa di pagto. Ngayon ba lagi nga pagto, wala makaluwas. Apa nag-iyon diya sa unang Pedro 3:21, ang bunyag makaluwas, dili kay pagto lang mga igsoon. Mao nang bagkak ng pagtulunan nga one save is always save. Kung makasala ka, wag ya po nawala nimo ang imong kaluwasan. Bagkak nga pagtulunan ng igsoon. Kaya naman, kung nakasala ka mga igsoon, unsay gingon diya sa Mateo, pahawa, kaya wala kung makaila ka ninyo. Unsa may tawag na, naluwas ba ka mga igsoon? Wala mga igsoon. Wala mga igsoon, natin mga pagto, na wala na likod, tinagi sa pagtuon mga igsoon. O biyasa, Mateo 19:16-17 mga igsoon, aron maangkon ang ginabuhing dayon. Kitang tanan nananday nga maluwas. Apa nung saan man ang pagbuhat sa kabubuton samaan. Unsa kabubuton samaan? Musimba ra tag-usa ka simbahan. Dili kay musimba kag Katoliko, musimba kag ana. Di na pwede mga igsoon. Kay tulo na yung pagtuo ng mga igsoon. Kanya, diya sa 1 Corintios 19 mga igsoon, ang may nungdanon, bawang pagtuo o ang maayong buhat. Ngalong natawag para siya maayong buhat ang day. Kay para sa Ginoo, para sa isikataw. O sa Ginoo niya sa Mateo 25:40, kung unsay gibuhat nimo sa isikataw, giingon nimo sa isikataw, gibuhat ka na nimo sa Ginoo. Kung nanglibak ka ron, kung nangawat ka karon, kung nang-judge kang tao karon mga igsoon, tabla lagi mong gi-judge ang Ginoo mga igsoon. Mao'y gipasabot ni Kristo nga nangutana pa dyan ang tao, giunsa man namo pagkaibaw nga nangingon si Kristo ng senaryo mga igsoon. Gigutom ako, apan wala ako niya paimna. Giaw ako, ay gihubo ako, wala ako niya bisye. Nakulong ako, napilanggo ako, pero wala ko niya giduaw. Nagbasakiton ako, pero wala ko niya tambala. May gingon ni Kristo. Pero nangutana mga tao, ingala mga tao, Kristo, anong galing ka na sa kami nakakita ni mo? Nga hupo ka, giuhong ka, gigutom ka, nabilanggo ka, o nakulong ka mga igsoon, o nagpasakiton pa si Ginoong Kristo. Nangutana ang tao, apa nang gitubag ni Kristo sa mga igsoon. Kung nagpainom mo, o tubig sa inyong isikataw, tabla lagi niyong gipainom si Ginoong Kristo. Kung nagpiste mong tao, nga walay sanina mga igsoon, tabla na mong nagpiste yung sanina. Unsay tricks para taas ang kinabuhay mga igsoon, butot ang ginikanan. Mga na yung ka tricks ang gihatag sa Ginoong igsoon. Aron taas ang atong kinabuhay, butotas sa mga unsay ipangsulti sa atong ginikanan. Kanya direta, magkano din mga kong naluwas na sila. Saan mo din na po na? Basahin versikulo ng igsoon. Asa mabasa doon? O, 1 Corinto 9:27. Bisag punay pagtuo si San Pablo, nasayod siya na mahimo sa Ginoo ang pagsalikway kaniya kung magbuhat siya o mali ng igsoon o sala. Ganong mo ang kunanta, naluwas ka, napili pa matawag kahimog sala, ikaw ma, karong nagdawa.
Pinagi sa itong mga dalunggan mga igsoon, sa itong mga mata, sa itong babalang mga igsoon, masayog ng mga igsoon, biyasad, gipanayag, 21 o 27, bita makasod sa kingarihan sa langit, bisag tuldok sa sala mga igsoon. Nagyawa ka ron, makasod ka sa kingarihan sa langit, pili mga igsoon. Kaya Ginoo, hustisya man mga igsoon, gigawa niya ang purgatorio, kaya di mata pwede nga, may imperno ka sa kamay nga butang. Ganong na yung purgatorio, sama ang dili mga igsoon. Tagaan naman ang logic. Kita yung bata, nakatusok ang bulpen sa inilikanan. Ang pangutana, may imperno ba ang anak? Dili mga igsoon. Kaya naman, wala pa'y buot ang bata. Ang Ginoo, hustisya. Habi kayo, nakapangyawa na ka, may imperno na ka, dili mga igsoon. Kay dunay sala, nga dili mo haptong sa kamatayon. Unsa kung kamatayon, imperno mga igsoon. Mao ni gitawag sa Simbahang Katoliko nga patay nga kalag, namatay sa grasya mga igsoon. Na imperno nga kalag. O diya sa 1 Timoteo 2:15 mga igsoon, ang babae maluwas, pinagi sa pagpanganak, kung siya magpadayon sa pagtuo mga igsoon. Kung magpadayon ta sa pagtuo mga igsoon, upanan sa may buwat, maluwas kayo sa mga igsoon. O balik ko lang ang pag-outro mga igsoon, kay lalong ng gabi yun. Ang pagtuo mga igsoon, dapat upanan ang pagtuo, upanan o buwat. Kaya naman, diya sa Mateo 7:21-23, si Kristo mismo mingon, Ginoo, mga tao na na-imperno, wala man pinigong masuda sa kinabuhian sa langit, na nagtuo man may, nagampo man may. Kung sa gitapag sa ginawang igsoon, ang tao na nagpuwat sa kabubuton sa Ginoo, o sama sa pagsimba, paglikay sa sala, o pagsimba sa Ginoo sa sala, maula na ang makasunod sa sala. O dili na kamotor, huwag tagagsalamat, huwag may kabigan pagkanan. Huwag kayo makalimot sa pag-amto, ulit yung mga igsoon. Ang Ginoo mag-uban kanato kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ginoo gugma, ako si Adonis Tiamago, nagingon kaninyo, you are not political Catholic if you cannot defend your faith. Di mo, angay tawag Katoliko, kung dili mo kamao, wala pa sa inyong pagtuon. Huwag tagang salamat kung may gabi ka pagtanong. Daghang salamat. Daghang salamat mga igsoon sa pagpapahinaw, sa paglatag gayon, sa pagpaminaw, ayong yutay na pagpahagit, sa pinawan, sa pagpagtuong Katoliko, pinawag na igsoon na maligod sa pagpako, sa inyong ibalugan. Atong inyong reliyon na tinukod sa Diyos sa mga sa langit. Pinakot ka na tinukod sa Diyos sa mga sasaka. Mahait na sila, gumahit sila ng espada ng magsusok diha sa pagtag sa inyong kasigasi, tingin lang usap ka na mo. Kamo ma-lipos, kamo atong kinabuhi, may subayon ka sa kinabuhi sa Diyos, tingin man usap ka na po. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Kung mahilaw kami, may soon, ay makabalik usap kami sa Matang Sabado ang pag-islutan ng tanang ng mga pagtulungan sa atong simbahan, mga dogma, mga katikisan sa atong simbahan. O karon sa pagtakop ni Among multi-preaching, ato kining himuon sa usa ka pag-ampo. Sa samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Nang ito na mo amahan, daghang salamat sa higayon kay gihatag ka namo karon. Daghang salamat na kami didasig sa kanunay sa pangalagad bisan sa taliwala sa mga kahuyang, bisan sa among mga trabaho, sa mga trabaho mga Ginoo. Nagpasalamat kami nga mo kami gitagaan og kaabtik kaskil sa lawas aron sa pagpadayag sa imong puno. Salamat Ginoo sa tanan.
nga mga grasya nga imong gibubo kanamo sa among pamilya, sa among trabaho. Ug salamat Ginoo sa imong pagtabang kanamo sa panahon nga kami moangyo kanimo sa among panginahanglan. Ginoo, sa among pagpanglakaw karon, ubalin kami sa kanunay nga ang magpadala ka unta sa iyong kalibuan ka anghel ang magsaknay sa among sakyan, sa among sakinan. Umabot kami dito sa among panimalay nga walay katsa. Kini among giampong ipangayo, piagi ni Kristo nga among Ginoo. Kinsa gubante niya, iha ni Santa Maria, nga among inahan. Amen. Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa